Kani nga Bisaya poem or Balak Bisaya, usa ka reminder na ikaw pwedeng mangandoy na makahawas sa kawan-on. Dali lang ibalibad, pero lisod isulbad. Kapoy ipaningkamot kung sa kawad-on na anad. Kay mabuhi pa man kung may gamay, asin lang og kalamay, panyotuhan og tinalay. Sa panihapon, matawag lang na swerte ay. Pero pahibalo sa wala na sayod, na walay problema ang mangandoy, walay gasto ang pagdamgo, di na pud ka mahadlok mapurduy. Kay kung ikaw wala, ayaw pagpabilin sa pagkawala. Patay na si Nora, pero tinuod walang himala. Imbis maninood sa pagpanayo, apili og pagkatpon og abilidad. Imbis maghulat og hinabang, pangita og kwarta pinaagi sa abilidad. Kay may mas maani ang nanimbasog kaysa nagtinapulad. Mas may maani ang may gitanom, human, sa init o kusog na ulan.